kalambuan sa atong probinsya. Sa ulog atong isayaw kung atong ikanta. Sa ulog kada lungsod, kada dakbayan. Sa Zamboanga del Norte tanan nagkahiusa. May kasturan ako sa Saulog 2017. Super enjoy kasi dahang tao din sa balibot. Then nagsaulo ang mga katawhan, kay mao kini ang adlaw sa probinsya na may kalambuan. Maong perming happy, dili na mo worry, lambo Zamboanga del Norte. Magtinabangay, magsinabtanay, walaon ang buhat ug awan. Lingaw, daan kay kang pwede mag-picture-picture, kay nindot kayo ang mga views, ang mga booth sa kada municipality. Punya kanunay, maunang isinggit kong puso. Sa ulog, sa ulog, sa ulog, kay kitang tanan nagkahiusa. Sa ulog, sa ulog, sa kalambuan sa atong probinsya. Sa ulog, atong isayaw kung atong ikanta. Sa ulog, kada lungsod, kada dakbayan. Alina og makisaulog, kita maghiusa sa pagpakigdisog. Muni ang panahon nga kita magsadya, magpasalamat sa nadawat nga himaya. Sa atong probinsya, padayon ang paglambot, magmalinawon, mauna iampo. Nasa atong mga kamutang pag-asenso, inubanan sa pag-alagad sa atong gobyerno. Sa ika-istorya sa Saulog 2017? Bibo kayo ang Saulog na to karon, daghang kayo mga tao. So lingaw gid mi kayo. Muna nagbalik-balik mi og ari karon diri kay gusto gid namo malingaw ang mga pamilya ko. Ikanta, sa ulog, kada lungsod, kada dakbayan. Thanks sa Karpokan. Actually, I was amazed. Nice ang mga municipality. Sa ulog, kay kitang tanan nagkahiusa. Sa ulog, sa kalambuan sa atong probinsya. Sa ulog, atong isayaw kung atong ikanta. Sa ulog, kada lungsod, kada dakbayan. Alina og makisaulog, kita maghiusa. Ang ako ika-istorya sa Saulog 2017, Dear Monsieur Dapitan Campus, nga pinakabungga og pinakasadya karong adlaw. Daghang salamat. Sa atong mga kamutang pag-asenso, inubanan sa pag-alagad sa atong gobyerno. Sa ulog, kay kitang tanan nagkahiusa. Sa ulog, sa kalambuan sa atong probinsya. Sa ulog, atong isayaw kung atong ikanta. Sa ulog, kada lungsod, kada dakbayan.